Ngayong adlaw, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, salamat sa maong higayon na ato nasab nga tun-an ang mga importanteng aspeto sa kinabuhing Kristohanon. Karong adlaw, atong pagtun-an ang bahin sa mga tentasyon sa kinabuhi o tentasyon sa kinabuhi. Adto ta sa pag-abli sa atong mga balang kasulatan sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 13 ngadto sa 17. O akong pagbasahon mga igsoon. Tanawa ra, kamo mga nanag-ingon, karon o ugma mangadto kami ni anang lungsura og didto pabiling kami usa ka tuig og magpatigayon og manapi kami. Samtang ang tinuod, mga kamo walay hinsayran may tungod sa kaugmaon. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kamo sama lamang sa aso nga sa daklit magapadayag og unya mahanaw lamang. Magaingon unta hinuon kamo kung itugot sa Ginoo kami mabuhi og among pagabuhaton kini o kana. Apan ang tinuod mao nga kamo nagapaghambog sa hinuon sa inyong pagkaandakan. Dautan ang tanang pagpangandak sa ingon. Busa ang tawo nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton og wala magabuhat niini siya nakasala. Mao kini mga igsuon ang atong pagtulon-an karong buntaga bahin sa tentasyon sa kinabuhi. Magampo ta. Talay ko na mga amahan, salamat sa imong pulong mo igiya sa among tiilan. Mo'y kahayag sa among dalan. Aron matultulan namo ang kamatuonan diha lamang kang Kristo nga among maluluwas. Siya ang nag-abli sa among pangunahunang nakadadto patay tungod sa sala. Siya nagpakamatay alang sa among kagawasan ug kaluwasan. Subusa karon nga naa na kami kang Kristo, kami mga bag-ong binuhat, bag-ong mga pagkatao ug magkinabuhi na diha sa pagtuo sa imong pulong, pagtuo diha sa imong kaluwasan, pagtuo sa among panginabuhi nga balaan. Hinaot pa na imo kaming tagaan og pagsabot pinaagi sa gahom sa espiritu nining pulong kay tungod ang imong pulong espirituhanon man. So Lord, among iampo tabangi kami nga nining among pagkatunan karon bahin sa tentasyon. Kami naagyod ang kadaugan, masabtan namo, malikayan namo ug madag-an namo ning tanang mga tentasyon sa kinabuhi. Salamat Lord, mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo Kristo. Amen. Now, tentasyon, nagkalanlain ang mga naong niini. Tentasyon bahin sa atong pagpanginabuhi aron diha litag ta sa mga kasaypanan, sala, kagulanan, kapakyasan. Daghang kayong tentasyon nga mudangan sa atong kinabuhi apan dunay tentasyon nga angay nato masabtan. So, ang tentasyon usaray padulngan, mao ang kapakyasan, kapildihan sa kinabuhi. Sa kapakyasan na naang tanang sala, kalibog, kangit-ngit, kasakit, daghang kayong kawalay paglaom. Apan niining bersikulo nga atong pagkatun-an karon, atong tan-awon ang tentasyon nga kasagarang babag sa pagkinabuhing Kristohanon. Aron madag-an nato ang tentasyon, likayan nato ang upat ka pamaagi sa pagpanginabuhi. Primero, maigsoon, likayan ang tentasyon sa panghunahuna, presumption. Kung atong basahon maigsoon ang bersikulo 13 ngadto 14, nagaingon, tan-awa ra kamo mga manag-ingon, karon o ugma mangadto kami ni anang lungsura og didto pabilin kami usa ka tuig og magpatigayon og manapi kami. Samtang ang tinuod mao nga kamo walay hingsayran may tungod sa kaugmaon. Kay unsa ba ang inyong kinabuhi?
kamusama lamang sa aso nga sa daklit magapadayag og unya mahanaw lamang. Mao ni tentasyon sa kinabuhi nato kasagaran maigsoon nga kita mag-una pagunahuna. Doon na tayong mga presumption nga daw mura og atong kusog, atong pamaagi, atong plano, atong desisyon ang mahitabo. Kining mga buhata maigsoon tinuod man na kini pinulungan sa mga taong dunay plano apan sa ilang plano way pasapayan sa Dios. Ilang gi hiklin ang Dios, ilang gi padaplin ang Dios. Usa ni kasala ning paghunahuna sa imong kaugalingon nga ikaw may kupot sa tanan, ikaw may kupot, ikaw may kontrol sa imong kinabuhi ug asa ka padulong. Nag-una nga atong hunahuna nga kining mo plano ta, mo adto ta ni lugar, magnegosyo ta o kita mahimong successful. Apan miingon ang pulong sa Dios kung atong basahon ang bersikulo 14 maigsoon. Unsay gisulti sa 14? Samtang ang tinuod mao nga kamo walay hinsayran may tungod sa kaugmaon. Kinsa bay nakaibaw nato? Unsay may tabo ugma? O unsay may tabo unya? Unsay may tabo karon diha sa paggawas nato nining balay wala gyud. Ang atong kinabuhi wala sa atong kontrolar. Wa ta makaibaw unsay kaugmaon. Ang atong kinabuhi ingon siya kay unsa ba ang inyong kinabuhi? Kamo sama lamang sa aso nga sa daklit magapadayag og unya pahanaw lamang. Unsa may timailhan, unsa may karakter sa usa ka aso. Maigsoon sama ba sa mag-abli kag dinungag nimo pag-abli nimo sa kaldero gawas gyud ang aso. Unya mahanaw ra. Digali sa kabuntagon ka ng hamog, di ba? Sa pagkabuntag na daghang hamog apan pag-abot sa adlaw mahanaw ra. Unsay makita nato? Wa ta kay balo unsay may tabo nato. Dili kita ang may kontrol og usa ka tas-an ning atong kinabuhi. So kining mga plano, mga panghunahuna sa tao nagsalig sa kaugalingong kahimuan. Why sapayan sa Dios? So unsa may atong buhaton niini? Kinahanglan magplano ta sa atong kinabuhi nga dunay pagpaubos atubangan sa Dios nga siya lamang ang nakabalos tanan. Kinahanglan iampo nato atong isugid sa Dios ang atong mga plano nga hinaot pa nga ang Dios maoy magkontrol ning tanan. Bisan kano sa dili kita may kontrol sa atong kinabuhi maigsoon. So busa di ta mag-una sa atong panghunahuna. So likayan nato ang panghunahuna maigsoon tentasyon kana. Ikaduha, likayan nato ang tentasyon sa paghambog sa kinabuhi. Usahay hambog ra ta sa atong kinabuhi. Sumara sa bersikulo 15 nag-ingon, mag-ingon unta hinuon kamo kung itugot sa Ginoo kami mabuhi o ang among pagabuhaton kini o kana. So kung dili nato iuban ang Dios sa atong mga plano kay tungod misulod tas tentasyon sa atong labawng pangunahuna, usa ni kadakong sala, panghambog ni sa atong kinabuhi. Panghambog ni. Ang kinabuhi hamubo lang og wa tay kasiguruhan. Sama ni sa usa ka aso, usa ka hamog nga dali kayong mawala. Niining bersikulo gitudloan ta nga dili ta magsalig sa atong kabtangan, sa atong pagkadato, sa atong panahon, sa atong edukasyon o sa atong mga plano nga dili kauban ng Dios. Kinahanglan gyud dili ta manghambog sa atong kaugalingon. So unsa may ibot pasabot niini? Atog yung hunahunahon ang importansya sa kada adlaw. Na kining kada adlaw kinigasan na sa Dios gikan kanato. Kita gitagaan lang og higayon. Kaalam o mga steward lang ta kita sa mga tanang adlaw nga gihatag sa Dios kay dili ni ato. Ang atong kinabuhi nining kinabuhi wa ta masayod.
So matag adlaw nga gihatag sa Dios ato kining ampingan, ato kining tagaan og importansya nga kinihatag sa Dios subusa pangayoon nato sa Dios unsa may angay natong pagabuhaton. Dili ta manghambog sa atong kaugalingon alang sa atong kaugmaon. Imbes salig ta sa Dios. Atong isurrender sa Dios ang tanang kinabuhi ug tanang adlaw nato. Dili gyud ta musulod sa tentasyon sa panghambog sa kinabuhi. Ikatulo, ang kinahanglan likayan nato nini mga tentasyon mao ang tentasyon sa pagkuha himaya imbes nga ang Dios mahimaya kasagaran makuha nato ang himaya kay tungod naa tayong sulod sa tentasyon. Bersikulo 16 nagingon, apan ang tinuod mao nga kamo nagapanghambog sa hinuon sa inyong pagkaandakan, dautan ang tanang pagpangandak sa ingon. Kaya na? Ang igo gyud nga panghunahuna, ang mao ang pag-ila sa kabubuton sa Dios alang sa atong mga plano. Mo nang giingon sa atong bersikulo, kung itugot sa Dios, kinahanglan yun, dili lamang ni sinultihan kung itugot sa Diyos, kung dili kinahanglan kinasing-kasing nga atong isurrender sa Diyos. Kung itugot sa Diyos, kining adlaw, mahimaya siya, malampuson kami, malampuson ako. Kung itugot sa Diyos, na kining kinabuhia, mo taas pa, no? Mo hangtod pa, ugma, hinaot pa ang Diyos mo ay magtugot niini. So busa, sa mga leksyon niini, kinahanglan atong iuban ng Diyos sa kada aspeto sa atong kinabuhi o sa atong mga plano. Mag-ampo kita nga sa atong paghimog mga desisyon, kinahanglan na agyod ang kamot sa Diyos. Ikaupat nga angay natong likayang tentasyon, maong pagbuhat sa dili angay natong pagabuhaton. Versikulo 17, nagiingon na igsoon, busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton og wala magabuhat niini siya nakasala. Now, sa kamatuoran na igsoon, ang Kristohanon dunay kasabtanan sa kabubuton sa Dios. Sumala sa Roma 8:28 nga sa tanang butang kauban ng Dios nga nagahimo alang sa ikaayo nato. Nato nga mga tinawag sa Ginoo. So kay balutan ni ana, unya karon mangandak ta nga plano ta nga dili nato uban ng Dios, daw murag kita ang may kupot sa atong kaugmaon nga kita maging successful sa atong angay mga plano, mga buluhaton, nga wa ta kay balo nga ang atong kinabuhi daw aso lamang. Unya mahanaw ta o digali wa gyud tay kasabot. No? Aso, unsa may aso? Kuna kanang bakante kaayo maigsoon, mubura, dalira, wa ta kay balo. So ang pagkamaytas-on mo ni usap pamatuod nga wa tay kaalam bahin sa Dios. Kining garbo usa ka dakong sala. Na naman kay giilugan nato ang himaya. Giilugan nato himaya ang Dios. Giilugan nato ang himaya nga angayan lamang sa Dios. Giangko nato ang maong himaya. So unsa may makuha nato ini? Pahilayo gyud ta sa pagpasigarbo og perming magpaubusta atubangan sa Dios nga siya lamang ang may kontrol sa tanan. Atong ihatag ang tanang himay sa Dios sa tanang butang nga atong nahimo, nga tanang butang nga atong nadawat, sa tanang butang nga atong naplano. So busa nining takna maigsoon, atong hinumduman. Kining bersikuloha, naghagit ka nato. Kining tentasyon sa kinabuhi, naghagit ka nato. Na kita magplano og dili kalimtan ng Dios. Kay siya ang may kontrol sa atong kinabuhi og siya ang naghimo sa atong kaugmaon. Angayan lamang nga kita mulihok
ug mulakaw diha sa iyang kabubuton. Kay tungod samtang atong ilhon nga sa atong pagpanginabuhi sa kagalingon, wala tay kasiguruhan. Wala tay kasiguruhan sa atong kinabuhi. Isalig tanan sa Dios nga mao siya makahatag natong kinabuhi. So sa atong pag-ampo migsuon aron itugyan ang atong kinabuhi nga dili kita masulod diha sa litag sa mga tentasyon sa kinabuhi nga mo'y babag sa atong espirituhanong pagtubo o pagkahamtong. Pangayuon nato ang pasaylo primero. Sa mga higayon nga wala nato una-una ang Dios sa atong mga plano, sa atong mga desisyon o sa ka pagpangandak kaniya. Ikaduha, pangayuon nato ang iyang direksyon sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Number 1, ayaw kalimti. Ayaw pagsalig sa kaugalingon. Magamputa maigsoon. Dalaygo namong Amahan, salamat sa imong pulong nga usab karon naghatag og kahayag sa among dalan. Naghatag kahayag sa among kinabuhi. Aron makita namo ang mga tentasyon nga naa nagatang sa among mga kinabuhi. Ang kini among yung malikayan o dili lang malikayan kundi among madag-an. Aron kami magkinabuhi nga ikaw gyud matagaag kahimayaan. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.